Mga bay, may adlaw sa tanang mga bay, tirada mga bay natay kaning crispy chicken na to, di mga bay, yung natay bahaw pa mga bay, yung paak mo din nato sa una di yung paak mga bay oh. Di pala pa na to ng bahaw din nato mga bay, matik mga bay, mga unta nyo mga bay, kay medyo gusla naman tong pamahaw din napita mga bay.